Welcome to the universe of Rocky Santino. Ikaw na di ay... Jamal! Saman, kuko sa asawa, kuko sa aswang. Kuko sa asawa mo hait. Nga naman, Kadalaman palami. kaya sa ka nakatry o ganang kuko sa asawa. Magwaro ko ng katilawana. Pero dala na to ako, hilak-hilak ato akong bukala kay... Gibidyo ko ninyo day. Video na. O sa'yo naas kuko sa aswang. Ang kuko sa aswang lala. O lala kayo ba? Ang kuko sa asawa. Hapdos nga lami. Para iba. So papilion ka kuko sa asawa. Ha? Uy, kuko sa asawa, uy. Kuko sa asawa, kuko sa aswang. Kuko sa asawa? Nga naman, Wala lang. kaya sa ka last nakatry o ganang kuko sa asawa. Amot. O sa'yo naas kuko sa asawa. Ulitaw pa ka. Ulit pa. Ulitaw pa. O sa'yo mong uyab-uyab ka ron. Babae, lalaki. Laki. So kikambras na kang lalaki. Wala pa. Saman, kuko sa asawa, kuko sa aswang. Kuko sa asawa. Nga naman. Laman la. O sa'yo naas kuko sa aswang. Nga wala sa kuko sa asawa. O sa'yo naas kuko sa aswang, nga wala sa asawa. Wala. Unsa may nasa ikaw day. Ikaw, asa may hait para sa imo ako? Asa may hait sa imo? Kuko sa asawa, kuko sa aswang. Kuko sa asawa lagi. Ginanga. Kay unsay galain nanday. Ikaw sa imo asawa, taas magkuko imo asawa? Mubo. Mubo. Anda man imo pataso ng kuko sa imo asawa? Saman, kuko sa asawa, kuko sa aswang. Kuko ta sa asawa sir. Nga naman, Na kadadlaw man ang kuko sa asawa. sa kuko sa aswang day. Wa pa medyo ko kita gaswang sir. Abot lang ang kita ko. O sa'yo naas kuko sa asawa, nga wala sa kuko sa aswang. Ang kuko sa tong asawa. Ano sa ka naka-experience sa kuko sa asawa? Dugay na sir. Dugay na. O sa'yo paminaw nimo nga naigo kas kuko sa asawa? Sakit pero O sa may dahilan nga nung naigo kas kuko sa asawa? Nang laki ka sir o nang babae ka? lain bukig man laki na sir, laki man ta. Saman, kuko sa asawa, kuko sa aswang. Kuko sa asawa. Nga naman, Lakayo kung makasala ta. kuko sa aswang. Unsay naas kuko sa aswang, nga wala sa kuko sa asawa. Sa kuko sa asawang wala pa ko kita. Sa kuko sa asawa kagdaghan na og ikambras. Ganong nakambrasan makas kuko sa mga asawa. Tungod kay sige tagbang masawang. Kisa yung ginaswang, babae, lalaki. Lalaki oy. Unsay lasa kung magkatilog kag laki. Lami. Lami. Ingon nila primero ra man lood ana. Kay kadugayan lami na. Saman, kuko sa asawa o kuko sa aswang. Aswang siguro hait oy. Nga naman. Ha? O mo ko kita pa noon. Pero nakatry na kag kuko sa asawa. Oh, katry na. Sorry. Pinaigo na ba kag kuko sa aswang? Wa pa. O pa. Unsa may kalahian sa kuko sa asawa, kuko sa aswang? Kana ko sa aswang mo yung ipakita. O mo ko kita. O mo ko try. Mas ganahan kag kuko sa aswang. Mas ganahin ka to. Unsa may naa sa aswang kana? Ang asawa baro ka ba to kas naong. Kung asawa nga murag abatog naong. Baro ka aswang. Saman, kuko sa asawa, kuko sa aswang. Kuko sa asawa bay. Nga naman. Kaya ang aswang bay upanjud na ng ambras ba? Ang asawa ng ambras na sa kuwa ba? Unsay paminaw nimo nga naigo kas kuko sa imong asawa? Sakit oy. Sakit ang kuko sa aswang. Wa pa ko naigo bay. Gamo nang nakaingon ko ha itong kuko sa asawa bay. Kung papilion ka, asa may ganahan nimo magpaigo? Sa kuko sa asawa, kuko sa aswang. Kuko na sa aswang bay. Saman, kuko sa asawa, kuko sa aswang. Aswang. Nga naman. Naigo na ba kag kuko sa aswang? Wala pa. Di ka ganahan maigo sa kuko sa asawa. Adi. Pero naigo na ka sa kuko sa asawa. Oo, kasa. So papilion ka kuko sa aswang lang. Sa aswang lang. Nga naman. Sa may inaas kuko sa asawa, kuko sa aswang. Mas may itong asawa kaya kuan man. So asawa imong pilion kuko sa asawa lang. O say paminaw nimo naigo ka sa kuko sa asawa. Hapdos.